Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanong nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Kagatag pagtagad may kigalan tundugan mga hisgutanan rumbutaga may galan niya. Ato pasalamatan usa sa Inday Ken Galenia sa pagdumala sa itong newscast. No? Kaya doon importante kayo mahigalang nga giasikaso. Sumuna nga ato lasang gipadumala ni Inday Ken Galenia mga sukit di kuminaw. So salamat kayo nga kinini ang human atong newscast gyud no. Nya doon ta mga higalay dugang hisgutanan karong butaga. Kay karong Lunes na ba klase na magsugod na ang klase unya mura doon na po may mga problema na atong nasugatan sad mga sukit di kuminaw. Unahon taw sa ning atong complainant mga kaigalaan kay importante sad nga mahatagan tadi pagtagad nastong linya ron. Pwede ba manganlan iyang kuanday? Pwede ra no. Okay, so si Ma'am Gina Mata, residente ni sa Barangay Sandayong Norte, Danau City. Naa siya mahigalay gipaabot nato niya concern sa ta kay magsugod na rabang klase karong Lunes. O ato ni tagad pagtagad mga sukit di paminaw kining maong sitwasyon no labot ni sayang anak nga pagpa-enroll do may mga kakulian. Ato ni tagad pagtagad mga higala. Lahat ng tanong straight to the point. Okay, Mrs. Gina Mata, mayong buntag live daron sa DYHP RMN Cebu. Kumusta, Jean? Mayong buntag, attorney. May buntag, may gini kay natay signal diha kining Sandayong Norte, Danau City, magbukid na nino. Oh, di amis bungtod, attorney. Maayo. Asa may kabukid ini sa Ibo? Layo pa gyud to siya. Mas layo pa gitong Ibo? Nagkantom ko sa Ibo, kaya pare diha ato mga amigo. Si Father Salo, no? Sige, so, mas layo pa gitong Ibo dihay. Now, wala mo po signal ko dito, but kaning inyo po, may kayo nakakita mong signal bungtod. Ari na mo, dagan rami nga bungtod. Maayo. Jean, sulti ekonomi, na unsa man yung problema ha di ay, ninyo? Ako, anaan man guni siya, attorney. July 11, niadto kong eskwelahan kay nakabati man ko sa inyong announcement din ha, nga naatay early enrollment. So, ning desisyon ko nga, mo pa-enroll ko og sayo kay transferi mami. Okay. Gikan mami og sugod, attorney, ako mga bata, gikan nag-eskwela sa Katmon Integrated School. So, ning adto ko og July 11, kay haron nga ma-appeal ni, nga, kuan, kanang ma-impact yun mi ba? Oo. Kanang sayo, di, mo to pag-abot na ko, adto kong eskwelahan, pag-adto na kong eskwelahan, nangutan ako ditong maestra. Asa man nga eskwelahan yung adto, Jean? Kaning Ubaldo EY, attorney, Ubaldo EY Memorial National High School. Ubaldo EY Memorial National High School, sige. Kay gikan sa amo, attorney, pwede ra siya malakaw ba? Maayo noon. Bisag layo, pero pwede ra, okay ra gyud lakawon. Yeah, di mo ra say akong giduol niya sa pag balhin na mo diri og puyo, attorney, wala pa bitaw may kahibaw ug asa dapit pa ang uban nga eskwelahan. Di dito maora may akong nahibawan nga kuan ang usa ka eskwelahan kay kanang mura magkanang private bus di kini kay national man, di mo akong giduol. Pag abot ako dito sa eskwelahan ning nangutan ako maestra niya, posible attorney daw naspugkoy maestra nga dili kayo na mo silingan ka na pero dool-dool ra. Di nalipay, nakakita man ko niya, nalipay ko nga kanang naasya ba, di mo akong gipangutana nga magpa-enroll unta ako nga akong gisultian. Nya, kana sila sa usa ka room, attorney, na upat na sila ka maestra. Di ila kong gipalingkod. Unsan day ato nimo, madam? Anak ko nga mo apply unta ko sa early enrollment, ma'am.
Ana man dayon ang usa ka maestra wala noon ko kaila ato attorney pero ako lang gini apil kay ako man ihinubay. Oh. Karon ni ana man dayon siya nga nagpataka man na siya oy nga wa pa man tay enrollment. Di wala sad ko ani ana lasag ko pagtubag nga ay nakabati man ko sa DYHP ma'am nga gisigig announce nga nagkuan atong DepEd og early enrollment mao ang niari ko. Nadiin lang ka na nimo mabati kay wagi mi kahibaw ana di ana ko nga wala pa di mo ma-inform ana man nga naatay early enrollment ana ko nya moto nya nya na samandani mo ang imong kuan kanang good moral o kanang imong card di ana ko nga wa pa noon man pero ako lang ibalik ako nga malista na lami. Di moto na dayon ang tubag pod ang usa ka maestra nga enroll nya di ay iniabot sa klase dili day ari pang eskwela inana ba. Wala gyud ko di moto na ana tong usa ka maestra nga duol sa amo ana ingon nga sige balik lang nga ri inigdani mo sa good moral o card dito ni anak ko nga ma'am dili pa gid mi ma-enroll siya nga di pa mo pa na ang usasad ka maestra nga mapapatuan na siya sa principal kay gahi man na kay siya di man na siya kasabot na ana ba. Di wala sad ko na sige adto patuan na siya ka Sir Jess. Di ni adto sa ko ni adto sa ko sa building nga akong gipangita ang room sa principal. Pag ato na ko sa room sa principal, nga unsay ato, ma'am, anak ko sir mo apply unta ko aning early enrollment kay transferi ni ako mga bata akong gi-explain daan. Kanang kuan sad mi sir kanang purpose ba? Kanang naamang ko ni permahan ang purpose kung ma-enroll na mi. Ano siya? O sige pa nga dito enrollment slip. Fill up na. Di nag-fill up ko. Duha ka kuan. Pag kumali siya ka. Pila magabok anak na nimo nga imong ipa-enroll unta na Jen? Duha attorney. 7 o grade 8. Basta to grade? Grade 7 o grade 8. Okay, sige. Nga. Moto nga pag kuan ako nga kuan, human ako og fill up. Ana siya nga o sige, okay na niya kanang balik nga rin dadain lang good moral og ang ilang card ingko nga nya kanang sir na ako'y papirmahan sa imo sir sa purpose ni kay papason man ang purpose og mag-enroll para nga matuon nga ni eskwela ang bata. Siya nga iyang gikuha ingko dara sir iyang gipirmahan sir. Okay. Iyang gipirmahan kanang form sa purpose. Form na siya sa purpose, form nga certificate. Okay, so at least nakapirma siya dito. Nakapirma siya, duha ang iyang gipirmahan. Okay. Karon pag kuan na ko nga kato ng August 70, nakanangkita ko diri sa amo nga tanaday dong kay babae man naglaki akong estudyante attorney. Magkuyo ta sa eskwelahan kay magharon magbrigada. Ang brigada eskwela. Okay. Kaning ato good moral og ang inyong card. So nadana nimo ang panahon na ang good moral niya og ang card. Kay naglaom na biya mi nga human na mi fill up. Okay. Pag abot na dito attorney kay kanang abi na ko nag-meeting sila kay nag-alirong mas lamisa. Nangutan ako sa Picas room sa maestra ni ana siya nga ihatag lang na dito imong good moral. Ko nag-meeting sila ma'am siya nga ihatag na, dool na sila dito. Di, pag dool na ako, unsay ato, madam, anak ko nga, magpasunta ko sa good moral o card sa akong mga bata. Say, good moral, nga wala man mi na nag-enroll. Ko nga, dili, mana mo sa kong fill up o enrollment, ni anak sa ko. Di, ni anak man dahil ang principal, ni asa maroon ang imong enrollment. Ko nga, ikaw may naghatag na ako. Sige, naasab ni mo na ikaw masaya akong gitagaan. Siya nga, nakisdal lang ka imong gitagaan na ng imong enrollment. Niya na ba? Di, mga tawa dayon ang mga maestra nag-alirong. Walang ko nga, di manggod sir, kaya ikaw manggod, di manggod ko naggoan, fill up sa imong lamisa. Nya, kanang iya pagay ko gihatagan og ballpen attorney. Ay, papil upan. Di, karon naman ako
kuan ko nga siya nya kay unsaon ta man nga wa na mami manawat og kanang kuan estudyante kay kanang full capacity na mi dire kay wa tay room unya ang amo ra sa dawaton no taga Kambanay ra sad. Ana kay Kambanay man ang eskwelahan attorney. Barangay Kambanay na. Oh, barangay Kambanay din anak ko nga. Oh, unya sir, ang sa day nahitabo sa Kani dayong barangay Sandayong, taga barangay Sandayong magawa sila eskwelahan dito din. elementary ra attorney. Elementary ra, so kanimo anak kay kuha naman mo high school naman, so mo nang mubakta sa pikas barangay. Oh. So giingan ka nga taga Kambanay ra bay dawaton, ingon sa dito. Oh, ingon sila dito nga na niklos na mi kay usa pa sa mi mo dawat og transfer taga Kambanay ra among dawaton. Niingon ko nga unya unsa day nahitabo sa akong kuan ato sir kanang kato akong gipilapan nga enrollment slip ba unsa day nahitabo ato ya na siya nga amo ra to gi-reserve. Inko nga unya well inyo gi-reserve niya dili na mi maka-appeal og kuan sa inyong enrollment siya dili na kay wa na mi manawat. Inko nga ay di manggod nalibog manggod ko kay humana big-fill up og enrollment unya dili na kuno dawaton nagsa man gani unta ako og kuan siya basta ka pangita laglaing eskwelahan kay wa na may manawat og kuan. Sige ni anak ko sige unya sir nakapirma kadagdagan pa kay kog pangutana ni anak ko nga siya sir kanang nakapirma man ka sa akong pantawid. Ni anak ko sinuon siya pagtubag attorney nga ay sos kanang pirma pwede ra man gud na magpirma-pirma ta diha ko namura kog na kuan attorney ba nga unsa pa to ay mura ang principal may ningon ana ang principal. Naingan sa principal diha, naingan sa nga niya. Kuan GC Kapin. GC Kapin mo na principal. Okay, so kaila gyud ka panalitan paguyugan na ako reporter padala diha, ako patudlo nimo na mao principal kaila kas naong. Kaila ko sir oy. Okay, sige unya. Nya mo to nga pagkuan, ingko nga. Kanang mahimo day na sinana pagyugong mahimo day na sing nga magkanang pirma-pirmahan lang ang pantawid ni ana pagyugo attorney. Naa pag maestra nga ni tuktok sa lamesa. Primero niyang tuktok wala ka ato manumbaling. Kanang da iya man gisugundaan iya man gikusog. Tuk ana man gyud di nilingi ko pag na ko ang kato day maestra nga silbi murag dol-dol ra sa namo ba silingan gamay. Ni anak dan siya nga kanang adik ni anak ko nga kunaaman day ka diha ma'am kanang dili na gyud ay eskwela ni anak pagyud ko ni attorney. Nagyud sa eskwela diri siya di pangita na lang muglaing eskwelahan kay wa na mi nang enroll diri. Siya nga nung makamubalik og pang-enroll di ni anak ko nga kanang kutob man ta August 22 ang enrollment anak ko. August 17 bi ako ni adto. What ni mong naon ba nga wa pa mahuman ang enrollment kay August 22 man murag dili pa gyud mao ang ilang di pa ko komportable sa ilang balibad. Pero mo ana sila attorney nga Kambanay ra kuno ilang dawaton. Kanang ug Kambanay la ilang dawaton naa man go estudyante diri attorney nga among silingan nga naa po diha. Ya napa di ako ipuno attorney. Kanang ni close na sila kuno close na ilang enrollment. Pag-abot na mo attorney, apa nag-fill up nga tulo ka bata. Nga, kanang para enroll. Makaingon ko ba nga, ano ka na sila nga, kuan man? Kanang, ginang ba ang ilang pagtrato na ko ba nga? Imbes na katong sa pag-una na kong adto, wala ang tako kaayo ato, bahalag sakit o ilang gibuhat na ko nga ila ko nganlan o kanang nagpatuyang lang ko, nagpataka lang ko, nagbuot-buot lang ko. Ito ato manumbaling attorney, kay kanang sige lang kay basi ka nang nabisi ra sa inanay lang kuan. Pero pag-abot diri sa principal katong nang adlaw. So sa laktod nga pagka-istorya Gina, ang imong anak ron wala ma-enroll. Nangita pag ingon nila nga pangita lang mo lang eskwelahan kay wa pa bayagi ko intang kaswito diri attorney kay bag-o pa mi diri. Anak ko nga kanang lawi asa man kami nga eskwelahan ni anak ko. Ni anak dayon to usa sad ka maestra nga sa kuan Kagat kay naay eskwelahan dito sa Kagat. Kagat. Kagat Lamak. Okay. Maragkat siya po na siya sa Danao, attorney. Okay. Muto nga, gikan in taon dito, giadto na sa damo, nga pati pag-isang layo, kay
musagka pa sad mi og bungtod. Naglakaw pag gimigikan sa ilang eskwelahan, hantod nga to nga panangita may anak eskwela, nagsige mi pangutana kay wala gyud taw may kaswito. Naabot lang gud mi diri attorney pag lockdown. Oo. Oh, nya. So, ang akong bana unta, mo'y taga dire. Oo. Taga Mangitngit, Sandayong Norte, ang akong bana niya. Kay, kuan ra masad intaon ni sila, kanang gagmay pa nabiyaan nas ginikanan. Oo. Oh, so pagkadag... So, salaktod nga pagka-istorya, Gina, ang ato ning problema ni ron, kay murag nasakitan lagi ka sa treatment nila sa mga maestra dito, no? Kay inana nga sitwasyon, murag kagi kuan lang, yung mga tawa sila. But ang imong anak, imo na lang gida dito sa barangay Kagat Lamat. Oh, ako... Kanya pag-abot dito sa barangay Kagatlamat, gidawat nila dito. Oh, gidawat ra nila dito. Ang ako... Okay. So, kining barangay Kagatlamat, unsa man ba, dool na po ni sa barangay Sandayong? Oh, sunod, nagtapad na ni sila nga barangay attorney. Nagtapad ra, oho. So, nga to lang ani nga, doon naman kay silingan po gani, nga tuwa dito sa barangay Kambanay, no? Oo, so nga to lang aning reklamo ani ron, at least na-enroll imo kanak sa Pikas Barangay, pero ang imo lang nga murag wa ka kauyon sa ilang treatment nimo dito. Oh, gilainan ra ko sa ilang kinuanan nako ba nga kanang murag ila kong gitatawan nga murag ba ko kanang buang dito attorney ba nga wa ko'y kalibutan ba? Oo. Murag dili mo ko nila wa ko'y kalibutan nga niduol ko nila nga katawan ko nila kisa lang ako ni akong gitagaan sa akong enrollment. Nakapirma manggod ka, sir. Naani ang pirma sa principal, naani ha? Oo, kay duha man ako papirmahan. Sige, kanang pirma sa principal, pwede mo mapicturan o niya dahil isend sa among among messenger. Oo, pwede na tayo, attorney. Sige, para namin ebidensya, no, nga kanang na ang ipirmahan ang form nimo sa 4 peso. Sa laktod yung pag-istorya, kay muragwa ka maayo pagtaga dito, niadto na lang ka sa barangay Kagat Lamat, no? O niya dito ni magipa-enroll imong anak. Oh, dito na lang, attorney. Oh, so nipirma na po dito, lain na po nga form para sa full piece dito sa Barangay Lamat. O, ako ang nasa gipapirma ang principal dito, attorney niya. Niya anak man ka siya nga kanang ipa-delete na lang kuno ning amo reklamo. Oo. Kay sahi ra kuno ba? Oo. An maluoy sa kuno siya kay suod, mga suod ra gyud baya kuno. Oo. Kay kailan po sa principal Pikas. Oh, anak siya, di ni anak sa ko attorney nga. Ko nga, sige lang, sir, ako lang to inon akong anak. Ako mang anak mo, ako kung gisumbungan. Nisumbong magugo sa kahuot sa kong dughan ba nga, layo kay migilakawan attorney. Oy, ya. Oo. Kanang gidiritsuhan lamig ingon anak, ya. Karon, muto nga ako siya giingnan, ya. Kanang, pero di pa ko kasiguro, good sir, kay akong anak trabaho sa Mitsumi, ya. Oo. Pila man kabuk anak ni mo tanan, Jen? 8 man ni kabok, attorney. 8 niya. Kanang duha ron mo yung nag-eskwela. Sa high school niya. Doon na pa ko'y duha nga elementary. Sige. Jen, ayaw sa ibutang yung telepono ha. Kaya basi doon na pa ko'y dugang pangutana. Standby lang usa. Kaya kung gitawagan ng Regional Director sa Department of Education, ipaabot na to ng problema ha. Kaya lisod man kayo, nani ang mga maestra, principal, nani ang batasan, magunsa naman lang ato mga kaigsunan mga pobre. Labi na inanap rin mo, full piece ka. Unya, dapat tagdon kag tarong dito. Unya, giyahan kag tarong. Kunya karon magatawa sa murag maluoy sa taba, no? So kini niya ako gitawagan ron ang regional director ilang kinalabuan dinhi sa Region 7 aron nga tong mahinabi, no? So standby lang din kay akong isuryahon speakers linya. Nanas speakers linya si Dr. Salustiano Jimenez at tagapagtagad mga sukintig paminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Dr. Salustiano Jimenez, may buntag, sir. May buntag, Doc. Live daron sa DYHP Arabin Cebu. Attorney Rufil Banyok ni. Attorney Rufil, may buntag. Okay mo makaubanan din na. Sa tanang tigpaminaw ni mo. Programa. Doc, ready na good ang atong face-to-face nga klase. Kumusta man ang atong preparation sa DepEd? Yes, so far, so good. Kay ang ato ang mga superintendents o assistant superintendents, based sa ilang report, no, during my meeting with them virtually and physically, kuan man ready na nga atong mga eskwelahan, no, bisag na pay mga ginagmayng kakulangan bata padayon lang gyapon ang pagpangandam sa atong mga magtutudlo, sa atong school heads, no, ug sa mga stakeholders. Padayon na po ang atong brigada eskwela, attorney. Okay. So karong August 22 mao ni ang atong pagsugod na sa klase, but dili pa ni ang full gyud nga face-to-face nga klase. Kabahin ni Ana, Attorney Rufil, actually din sa Central Visayas,
68% sa to ang mga schools, sa public schools, kuha na gyud full face-to-face classes. Okay. Wala ang blended, oo. Kaning 68% usually to ani sa mga rural areas, labi na ang mga enrollment gamay-gamay ra, so full face-to-face classes na gyud sila. Ayon noon. Nga wala, mao niya katong dagko pa kayo og mga enrollment nga maglisod pa, no, mag-adjust pa sila, so ilasan limited face-to-face, blended sa ang gigamit para transition padungad to sa full face-to-face classes comes November 2. I see. So November 2 na gyud ang full na gyud, no? So until when man ta mo dawat og dunay magpa-enroll pa do? Sa ato ang pronouncing sa central office, hangtod karong August 22 ang ato ang enrollment, no? So but I understand nga kaning August 22 mao ni atong cut off para ang kaning enrollment, data on enrollment, maoy basihan sa budget, no? Sa ato ang paghatag budget, especially kay nagsugod na ang budget hearing para sa 2023. So mao bitaw nga nagsigigid mi og panawagan nga unta magpa-enroll na gyud ang maginikanan o guardians kay aron mapilin taon sa budget nga dili maingon nga daghan unta kay tag estudyante pero ang budget maora ni tungod kay na mag-cut off, di man pwede maghulat ka kanunay una na pod mapun-an sa budget kay i-deliberate pa man go dito sa Congress o sa Senate. So August 22 mo din ang atong cut off na nato ni. Kaya atong deadline, yes. Deadline na nato ni. Okay. Kini ni ang unsa tong early enrollment nato, Dok? Unsa to nagsugod gani? Katong nagdasig kita sa mga tawo nga pa-enroll mo una-una. Yeah, as early as June nagsugod nato ang early enrollment. Last August 1 ang amin mo na gyud ato ang enrollment na gyud, regular enrollment. So karong Lunes sugod na gyud ang klase unya di malikayan, Dok, ba kita mga Pilipino ba di malikayan labi ng mga kuan ato nagi uban nga magpaula-ulahin na iban malate gyud noon pagpa-enroll. Unsa man di na pay mahangyo ani panalitan November 2 pa man kutob gyud ang katapusan. Napay mahangyo ani nga ibutang ta August 22 niya mingon niya sus na kuan man gyud kana na ang pwede bang palista lami ang card tapos pikas probinsya inana ba, Dok? Actually attorney, wala gyud tay gibalibaran bisag wala pa ang card, no, ma-enroll siya temporary. Maalang na ay enrollment form nga ilang fill-upan. Ang importante makasabot nga valid ang ilang reason why they're not able to bring their documents. So may tabuan panalitan ibutang ka lang August 22 mo naman gid og dinalian na magindi niya pwede magpa-enroll lang mi palista na siya niya paulahi lang tong card kay kuhaunon pa sa tong good moral character kuhaunon pa pwede ra ginadok. Yes, mapwede temporary mo fill up lang gid sila sa forms para aron ma-encode, no, aron ma-appeal gid sa ato ang system. I see. Okay, mas maayo noon, Dok. Unya, kumusta man ang atong vaccinations sa mga teachers, Dok? Pila man ka percent ang fully vaccinated na yun or nakadawat na ganig booster? So far karon 98% of our teaching and non-teaching personnel are already inoculated. So kanina lang 2% mo yato ang sigihag council nga maka-reconsider na unta nila, no, nga magpa-vaksina for the past pila na katuig nga ang kita nga na-vaccinated na ta, nagpa-booster na, second booster na, wala man po tayo na hitabo. So, nahadlok sila tungod kay mga ilang mga rason nga experiment pa itong mga vaccination. So, inatunta nga na nakita na nila nga mao kuno ni ang gyud ang based on experts sa aning about health, mao man ni usa makatabang na to, no, for our protection nga dili ta magrabihan labi nagmataptan ta aning COVID. Ikaw, Dok, maigid gani kay ang regional directors DepEd ikaw ginaguna gani og pabakuna. Kumusta man nabustira na ka, Dok? Yes, nagpa-booster na sad ko kay kasi attorney Rufilo niya maingon niya nga sige kag istorya wala ka imuhang buhat. Bitaw. Nag-una. Na bahala na og naay mga sometimes natay comorbidity pero ang kuan ra gyud nga matutas doktor pa-check up o nata magpa-kuan mag-allow may doktor nga okay ra di sige.
Dok, ako sang lain po, Dok, ako kang gitawgan kay di amagoy inahan in taon ba? Nasa igang ipaabot nga reklamo. Ang ako lang sa ipaabot na kunimo kay at least basig makahatag kag correction baka or investigation para ato lang sa magkuan bitaw kay maluoy sa taning mga pobre na to labi na mga full piece. Mura ni daw kanang wa bitay kay sa ka-issue gyud nga mga tubang gani o mga dagko unya human og itratar sila og dili mayo murag mapikaran sila. Ang itabo ni Dok, kini ang usa ka ginang, usa ka inahan, Gina Mata, taga dito ni sa Sandayong, Danau City, una sa pa-enroll sa anak July 11 pa dito sa kuan kanang barangay Kambanay. Kay kini ko nung Sandayong, wa magkuno na sa high school, elementary ra. So, niadto sa barangay Kambanay, kinadto magpa-enroll og kanana ang high school sa iyang anak duha ra ba kabuok. So, gipa-enroll niya iyang gihangyo kay transfero man lagi kuno ni gikan pamaskat ngon nga ang akong card ug mural maulahi lang pero pwede ba og kanang magpa-enroll lang kog una-una lang kog kana palista lang nya sa imong istorya ron pwede ra man gani dayno nga ipaulahi na lang tong card og good moral. Okay. Oo, so karon basta temporary lang sa lista. Oo nya moral mo kuno gwa gani ka sa maayo pagkatagad kay paman ko na enrollment dili pa nagana lang kuno siya ba istorya lang na pero reklamo na pero kanana ang iyang giingnan nga kanana ang magpa-enroll dito siya gipasa sa principal ang principal kuno dito si JC Capin unya ingon na sige fill up lang like enrollment kwan so gipa-fill up siya nya iya po kuno gipapirma pod sa kanang ilang form sa 4 piece so naaman ta ebidensya kay nakapirma man pod ang principal sa form sa 4 piece sakto gyud ako gingon nga na enroll gyud siya kuan temporary. Temporary tong pagka-enroll kay 4 piece lagi niya yung siya nga fill up lang po apirmahin lang po na kung kwansa kinaman may good form sa 4 piece ba nga nakapa-enroll din sa mga anak so nipirma po ang principal kini si JC Capin so July 11 to niya pagbalik nila karon August 17 na kay magbrigada eskwela na kuno sir ginyan mas nga wa man kaslista wa man kadiri na enroll niya mura ba kanang kuan ba niya mo to nga giingnan niya nga lista naman ko sir in fact diya magani kay pirma gani sumurag na murag ang iyang kuan lang nga murag nasakitan siya ba nga ninana ang treatment bitaw niya nya giingnan na sa sir sa maestra at puno naman ni full capacity nami niya di mi mudawat og tagalaing barangay taga barangay Kambanay ra adto na lang ka sa barangay Lamat Kagat Lamat abot ko sito ba kay mga lugaras Danau Dok wa kayo ko kuan gitan. Oo. Siguro na suruyog apil niya pod pukon. Oo. So gipasa sa dito nga barangay mo to nga iyang treatment bawa sa maganahi sa treatment in town dito nga murag nangatawa kuno ana. So ngadto na sa speakers barangay kining barangay Kagat Lamat nga dito kuno kaluis Ginoo gidawat kuno sa dito. Ang ilang reklamo ba nga dili man maayo ang treatment nila. Pwede ba ning maimbestigaran Dok? Pwede ba ning ato makorek ug nani magaling ato mga teachers nga mo tratar sa ato mga pobre nga mga kaigsuonan? Sige ato nang ikuan kung naalay padangat ato sir no mayon pa kung naagyoy written kay basin ingon niya nga itaray nagreklamo naman ako ni pa forward diri ang katong gipirmahan for just principal Dok nga sa 4 piece kana usa na nga ebidensya nga dito gid siya nakapa mas maayo kung naay kuan naampot tay kanang naay help desk ampot tay kuano sa ato ang division sa ato ang regional office so pwede ra gyud. So ang sa may procedure kani sa inyos DepEd panalitan kini akong tukuyog reporter sa imong opisina para maimbestigaran ni. Pwede aron magsuwat lang og gamay kay aron pareha katong imong ipadana ko sa ni Sir Benji. Ato dayon naksyonan kay pasuwaton lang gamay nga naa gyud siya nalagi tay basis nga kanang sulat attorney ba. Gamay lang nga mao ni ang ako nahitabo kay at least ang ato pong paimbestigar o naapod siya ay basis. So bitaw Dok ako lang ipaabot sa nimo kay para pag kuan bitaw ngay naning sitwasyon na nya kumusta man tong kuan Dok atong salamat payo ana kumusta man tong sa may lakang na karon sa DepEd atong giduso sa ilang reklamo tong August 18 regarding itong grade 11 nga gitagaan og tag actually nasitol na to si basta ako na itong ipatemporary o kuando ako nang ipatawagan katong supervisor kuriya na po nato ang tag-iya action na tag-iya sa eskwelahan so naalang gyud gamay mayon tato nga maari pod ang ako tong giingnan gali ang atong supervisor nga pwede kuyugan na liya ang bata aron masipol na gyud tanan kay naalay gamay nga ipabuhat aron mahuman na gyud to si attorney.
Sige, Dok, salamat kayo sa paghatag yun og aksyon dayon, Dok. Oo. Way problema, mao man niya to serbisyo man ta, parehas ta, no? Oo, yun. Publiko. Oo. Yes. Dok, wala ko mga pangutana, gawas ko doon na pagkaidugang mga mensahe alang sa itong mga igsuon nga naminaw karon labi na kay karong Lunes, babalik na kita sa itong musugod na kasong klase. Okay, attorney, salamat kayo sa higayon, no? Ang ako lang yun ipabalik-balik nga unta kanang ang katungo pa magpa-enroll, no? Mabalik-balik sa inyo, matabangan mi ninyo sa panawagan sa mga ginikanan nga magpa-enroll na gyud, no? Balik-balik nga unta katungo la pa ka-enroll, mapa-enroll niya usapod. Ako lang awhag ang tanan nga tabangan og ampo mi, no, labi na ang Department of Education nga unta walay mga kuli ang mahitabo, no, sugod sa klase labi na karong sugod sa klase karong Lunes pohon August 22 og hangtod na, no, nga smooth and orderly unta nga to ang padayon sa edukasyon. Dok, papasan ko, Dok. Papasan, Dok. Kumusta mga classroom sumana biktima ta sa audit in town? Kaloy sa Ginoo, daghan pod kayo ang mga nangaayo na labi na katong mga for repair lang kay daghan man kaayong ni ayuda nga niabot, no, gawa sa to ang national government sa central office nga nag-download og budget for repair na pod ang atong local government unit officials nga nangusog pod, no, nga kinahanglan mga maayo ang mga eskwelahan. So nagpasalamat po na even mga stakeholders, mga non-government organizations, foundations, and ang media mismo, no, tungod sa panawagan nga tungod kay mahibaw ang mga katawhan nga naaday tay mga tabangunon, no, labi na sa pag-implement sa to conduct sa brigada eskwela, tungod ninyo nga napahibaw sa katawan na po daghang mga nangadto pod nagtabang. So mo na mapasalamaton ta sa tanan. Dok, balik ko na ko kalong Lunes na magsugod apan ang full na gyud November 2, pero sa private schools, Dok, unsa may imong nahibaw-an kano sa masugod? Ang private schools do ang uban daghan na nagsugod pod, no, kay na sila discretion man pod as to when sila maka-start, dependent pod sa ilang pag-end sa klase sa last school year. So naidaghan nga nagsugod na napoy musugod gyud og karong Lunes. And ang ato ang private schools as of now 75% ga blended pa, then 24% pure online. So 1% pa taon ang gusto mag face to face. Hopefully by November 2 magsugod na pod sila sa ilahang face to face nga school. Murag lupig sila sa ready na ang atong public schools noon, Dr. Jimenez. Possibly kay daghan pod kayo based on report nga daghang mga ginikanan nga murag gusto pang online ang ilang bata. Private school. So mo na nga daghan pang ga online. So ang uban pod ga limited face to face. So mo na yung mga nangitabo kay usually ang private schools labi na sa mga highly urbanized cities, naaman nila strong man siguro internet sa mga balay sa to ang mga ginikanan sa private schools. Dok, kibang tungod sa epektos pandemic, daghan maging nagkalisod taon, paita, duha ka tuig bigit taon to, daghan nawat ang trabaho, daghan nagkalisod, birahan pa ta sa audit. Nabantayan ba nimo nga daghan ang atong mga enrollees karon sa public school nga ang posibilidad na malhin gikan sa private school, wala trabaho sa mama, wala trabaho sa papa, balik ta sa public school? Nidaghan ba ang atong number of enrollees, Dok? Daghan gihapon kayo, in fact karon 1.8 million na ta sa enrollment, but dili po nato ano ang sa private schools kay ang mga kindergarten nga mga enrollment mas ning lubo ang ato ang kindergarten enrollment sa private schools. Tama ba? In fact, more than 100% na sila based on the previous enrollment. Wala ba significant significant percentage nga nitubo ang atong enrollment after the pandemic, Doc? Yes, actually every year nagtubo gyapon ang atong enrollment attorney, no, dinhi sa Central Visayas. Kita mo kuno bo nagburag siso kay ang before during the pandemic ning taas ang atong enrollment tayo sa public schools, ning minus pod ang private schools. The fact nga daghang private schools pod nga ning close. Bitaw. Around mga more than mga 100 na siguro ka schools ang ning close labi na sa preschool, but karon sugod-sugod na pod. So ang atong preschool enrollment karon ning increase gyud sa private, do ning decrease ang ato ang enrollment sa public nga preschool.
Mao ba? Ako ning gipangutana do kay at least maka-estimate ba, maka-analyze ta na nagkalisod bagyod kumusta man taon sa mama, kumusta man sa papa kay may inanay mo gani private school unya ibalhin na lang ito public school sa kay paet kay gikan sa COVID. So wala tay significant number nga or percentage attributed to what we experienced during the pandemic nga mahinungdan nga namalhin ni mga bata. So far, pagkakaroon kabog na malik naman po sila sa private school, yun ba significant attorney, no? Possible ang mga ginikanan nagulat lang kay tungod katong gusto ng modular niya, mingon po modular po ang private. Mingon sila paruhas raman niya, mabayad sila diri speakers niya, diri speakers sa public wala niya. Parehas sa modular, sumoto na malhin sa public possibly. But now, mubalik na, labi na mag face-to-face. So, katupong uban nga nag-online. So, nga mas ganahan sila online. So, mo nang they stayed and then in the private school and they also transferred back to the private school. Yaman gidaghan nag-text na ko dok ilang gustong ipaapas ko ng pangutana. Wa na by extension gyud sa enrollment after August 22? Parte ni Ana, no? Kung sa akong tanaw, labi na kung valid yun ang reason, no? Sa nganong wala siya ka-pa-enroll og sayo, so there is a possible kuan gyud nga dawaton pud nato. But kung mahimo August 22 lagi natong cut-off, bahala na lang ng uban nga mga documents ug paulahi basta kay ato attorney nga ang August 22 cut-off na siya nga ma-appeal taon sa budget. Bitaw, oo. Dr. Jimenez, salamat kayo Doc sa paghatag panahon nato diri sa DYHP. You're welcome, attorney, and God bless. God bless, may buntag Doc. RMN Exclusive. Auto may gala si Dr. Celestiano Jimenez, ang Regional Director sa Department of Education. So, atong tagag-pagtagad. Gina, napagkaslin niya, Jin? Wala na? Ito na, sige na lang. Naputol si Gina. O, atong advicean siya, ipa-messenger tong kuan, pa-picture itong pirmas principal dito, kay ebidensya to na to. Jesse Capin, magkana principal. Na pirma sa yung sa dito dai kila tong gikuan say pero kuan niya kanang ay kini kung tinuod ning maong reklamo ha mo na pabisigalan ko sa Department of Education ayo ninyo inanaan ang atong mga igsuon diha taon oy ha ayo mo og inana labi na kini atong mga kaigsunan nga full fees na gani na sila taon palihog lang kana bang ikatal na nato nga tao sila mabitan na mo anhin na sa mong sibianan na mga atong mga kaigsunan kabos kay wa na matiman ditong tarong lan. Kaluoy ba sa taon nga? Mo to yung treatment mga kagalaan. Ikaw, professional ka. Karabang gitagaan ka sa kuan ba? Pasalamat ka sa Ginoo na kay gibutang diha. Gamitan na nga makatabang tangad sa uban. Dili kay imong gamito nagpanaugdaog diha sa ato maigsoong mga pobre. Kuan na to, advice lang to atol na yung kuanon day para madisiplina sa na sila. Atong pakuyugan ni Benji dito sa Department of Education para maimbestigar na sila. Dili na naon pagtagad ng mga pobre. Straight to the point. Alas 7:08 na mga kaigsunan. Ato ni pagtagad mga kaigalaan kay ano man tayong oras sinuono. So standby lang una alang sa atong sunod nga tulumanon ko ako pasulti or ban alang gulit ako dag ati Priscilla Laganas. Pero sa dili pa ta mas stress may gala usahay ni mga problema mas stress ta. Ali sa taas tong winner sa back 10 kada semana. Agis to sibianan mga kaigsunan ha ato pagtagad mga higala kay kinini ang magkasapot sa itong mga problema na to mahigala nga. Ako di ko ganahan ba na bitaw-lan nga natay mga problema inana nga kuan. Luoy kayo oy kay kanang full piece ba niya. Kana mga pobre bitaw kayo nya di na gana maglisod na inaugwan mangisog lang maningin kamot nga nagkuan dito. So tagdon yung tarong dili kay alamang kanya to na sa na-enroll sa barangay Kagatlamat hinoon daykin. Nya kana nakapirma man tong principal. Kanang imong pirma nakapirma kada sa kuanon ipa-authenticate ko na nga imo ng pirma basig mo na makatikalbong nimo hanggawa ka. Straight to the point. Ayaw mo ginana. Pakuha na lang to. Atol ni paabot dito sa kuan. Dihaan tala na administrative na kaso. Para mo tagam lang kay samok magkaayo ng inana. Kuan kayo ba? Ito dito sa Paindos Barangay Kabanay. Nya, ganyan na atol lang sa kuan. Kana ba katawaan ba ta kada mo nagkuan mo kun? Nga tawa na.
Kuan kay kuan bitaw dili kay nan magkuan ko nga nang klasiha sa kuan. Tingali ba kaminos bitaw nimo? Kaminos sa tao? Straight to the point. Ayaw itagad lang nga kuan. Ikuan lang na sila. Pareha naman tang tao. Di ayaw ninyo og kuan na mura bag tanaw sila pobre man for peace god tanaw na wa kay kuan matawa lang. Salamat ka sa Ginoo nga nakarabutang nga kuan. Wala kan apil dito sa pinakapait nga hutong sa katilingban. Oh. Sa puton tanong. Di pa lagi on air kay may sus kamayo balik ka so. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.